Crime and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kaning sa kababay nga taga Magay, Compostela, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Lalen. Recorded by X Thunder Gaming. Go, Jeric! Kagwapo gini mo, Jeric! Go! Day, dili pa ta mauli? Ha? Kasayo pa, Aron? O sa pa, nagsayo pa nga akong crush, oh! Sus, baya. Lupig pa yung uyab ni mo kung baka cheer ka diha, no? At least, bisag dili pa may uyab, naibaw siya nga naarabit ko para niya, no? O ikaw, baka kichi pa ni mo, eh? Huwag ka kiligas mga gwapo kayong dancers, di ha? Tanaw mo rin ko do! Dili ko ganahan anak nila. Mga chicks boy na sila. Hoy, dili tanan, no? Wata kay bao? Basi nung tarong na kong bebe, Jeric. Ha, baby, agad? Ay, ang buti mo, day. Adalo ko sa daplin, oy. Ingala ko mamauli na ta. Taka na pag-grupo nga, makasayaw, oy. Ito kaya pang mahuman, ani. Pauli na kaayo ko. Kilamok ta kong standby din may tindahan. Hey, namoy balik yung tubig? Si Jeric man eh. Ang crush ni Steph. Eh? Ha? Ako? Oo. May lain pa ba di ay? Tanawa ko na siya mong palibot kung nabay laing tao din eh. Excuse me lang ha. Una sa tanan, wa ko kahibaw nga ako ang imong istoryahan, kinag-ate ka nako. Tahod man na. Si Tahod, ato pag-ati sa tao nga maguwang pa nimo? Mas tiguwang pa manggali kag naong nako. Ayan. Sakit sa da. Sorry na lang, miss. Papalitan lang kong tubig, be. Dili tang ko tindira din uy. Nag-standby ra ko. Bisit nday ka. Uy, miss. Sorry na. Miss. Bahala ka diha. May pagmupauli na lang ko. So, mo ni hinungdan nga gibiyaan ko ni mo gabi, eh? Oo. Sus, mo nagustuhan nimo? Ha, wa pa lang siguro mo magkastorya, no? Mauwa ka kahibaw og unsa siya. Unsa siya kaway batasan. Actually, nagkastorya mi gabi, eh. Ha? Anya? Day, nakuyap siya na ako! Unsa? Anya, nisugot ka? Of course! Butan mo gud siya. Wala ka makailapagid niya. Ay, wow, ha? Usa lang kagabi nga nagkastorya mo, nakaila na kaniya? Basta, kay buutan lagi siya. Tuhi ko. Ani na lang. Kung manglaag mi, kuyog ta. Para makaila ka niya. Bahala ka diha, staff. Ayaw rin ko mo ang third wheel, no? Basta kay dili ko mukuyog ninyo. Abi na ko, dilim ko yun. Oh, Steph, abi ba na kong buutan? Huwag rin ko masayop. Maldita gida yung imong amiga, babe. Wasad ko masayop. Hambugiro gid ning imong uyab, Steph. Stop! Abi ninyo, no? Puro lahi ang inyong pag-ila sa usag-usa. Pwede ba uyon-uyonan na lang ninyo ang usag-usa para na ako? Please? Ako, huwag ko'y problema. Basta para nimo. Buhato na ko ang tanan. Ako, wag kay problema. Day. Basta para nimo buhat na kung tanan. Day, O, lagi. Basta i-promise niya nga dili siya magsigig hinabugiro diha. Okay. Basta, isa dyan nimo. Nga dili ka magbinaldita. Deal? Deal. Recorded by X Thunder Gaming. Okay ra ka, anak nga magsige ka kuyog-kuyog bilang Steph o Jerry. Okay naman pa. Ay, unsaon man sa ni Steph nga dili man kuno siya ganahang makaingon ko. Nga gipasagdan ko niya abi na siya uyab. Hinuod sad. Pero sa di mo pagkauyab, anak nga,
mahimo ra kang third wheel permit. Papa ba? Gusto lang ko nga mag-enjoy kasi mong pagkabatan-on na. O apil na na ang ma-inlove. Pa, O kung ma-inlove na gani ka, ha? Aray pangayog tambag na ko, ha? Maayong ko na. okay pa. Hala, may galactic nga ride, oh. Sakay ta na. Babe, dili ko hilig ana. Ay, ikaw, Day. Nahibaw ba ka ha, nga nako'y trauma, ana? Pero kung ganahan ka mo sakay, ikaw lang. Pabuton lang ka na mo. Sure? Sige, sige. Huwat ako ninyo, ha? Murakit siya bata. oh. Uy, ngano imo kong gitutukan? Magsige pa lang kag-smile. Uga pa ang takagsamot. Lain na sa ka nga magsigigngisi nga way hinungdan, no? Samot ang mong katawa ka. Samot kagwapa. Sao man ako pagkatog, ani, kung ang tingog ug ang naong ni Cherry ako mo una-unaan. Ganun apektado man ko sing sulti. Wara to. Erase, erase, erase. Kaon sa fries oh. Samtang nagpaabotan ni Steph. Hala, kay Bao ka? Paborito ba ni nako? Kay bao bitaw ko nga paborito na nimo. Ha? Unsa nimo pa kay Bao? Kuan. Gisultihan ko ni Steph. O mao to. Akong gipangtimanan ang iyang mga gipanulti about nimo. Ha? Kakusog sa kulpa sa kuntukan. Gano'n ingon ani man siya makadagstorya diri na ako. Naibog na ni mo, nak. Papasad, uy. Mo judge sa dayon ba? Oh, nangutan na ka na ko. Unya, sultihan kas tinuod mo reklamo ka. Lalay, nak. Lalaki ko. Og nakaila ko sa lalaki nga nakagusto sa babae. Pa, Pero time para ko. Nganong nangutan naman ka na ko, ani, ha? Ay, kung ingnang apektado ka. Na-in love ka sab sa uyab sa imong best friend. uwa pa, uy. Lalin, ako pa nimo, likay na lang ang nagtawhana kung di ka gusto nga maguba ang inyong panag-amiga ni Steph. Pa, Ha? Nga nang dili makamukuyog na mo? busy lagi ko. Day, Valentine's Day ba yan na? O primi kita mag-uban, ana? Sa una, okay ra kayo mo kay uyab. Karon na naman. Dili pwede. Kinahanglan nga naa ka, ana. Kung dili ka gusto ma-friendship over na ta. Day, Steph. Asa naman ni Steph, uy? Ingon alas city ang sabot. Wa pa man lagi. Mga una lang katanining daan ako nga baon. Magpaabot lang ko ni Steph. Sige. Nanawag na ay. Day, asa namang taon ka? Dugaya ko nimo. Day, sorry, may problema. Musugat misa ko auntie sa airport. Unya, ayaw ko gina nga dili ka moari. Sorry, git ka ayo. Bye. Oh, hello, Day. Hello. Paong na. Daan palagi ko. Yagin ang gituyo. Ang unsa? Lalin sa tinuod lang. Na ako'y gustong isulti nimo. Unsa man na? Sa tinuod lang. Sa pagsige na itong uban-uban. O hinay-hinay ko nga nakailanan nimo. Wala ko mapugi nga na-inlove na ko nimo. Unsa? O wala ko makabantay sa kong kagalingon nga. Imo lang yung pangahan mo ay pirmi mo gawa sa kong baba.
O nakabantay si Steph, anak. Oo niya. Mihangyo siya usak adlaw nga mosugot ko sa iyang hangyo nga mag-date ko nutang tulo karong adlaw. Valentine's Day. Maoday nga magsikisig pamugos na ako nga muuban ko ninyo. Unya karon, wa siya mo nga. Gitoyo giday niya nga magkastoryeta nga kita ran duha. Nagka-istorya naman kita. Gusto na sa ko mangutanan ni mo ini. Naba ko'y chance ni mo, Lalin. Nag-chat si Steph. Kung love ni mo siya, Day, please say yes. So, yes or no? Love na sa tika. Maong yes. Yes! Oo niya. Si Steph. Ayaw kabalakan na ako. Sa tinuod lang. Na-realize na ko nga dili pod love good ako nga na-feel niya. Infatuation ready ay to. Maong go. May problema na ako. Salamat, Day. Salamat kaayo. Bakit ba ganyan? At least, gaan ang among panagsulti ni Steph. Maong nagpasalamat ko nga nakaamig ako og sama niya. Bisa gamay, wag gid siya magpa-feel og kalagot namo ni Jeric. Gani usahay, siya na maoy third wheel namo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Lalin nga taga Magay, Compostela, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit kanikulan. Bakit ba ganyan? Ang mga kaagi gibahatan ng duwas sa radyo ni Carol Marie Cain, gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusta mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papeda sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadro sa lang inining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.